Multicab nga iya sa usa ka mga barangay sa Argao gikarnap. Suspetsado na sikop. Para sa kumpletong detalye, Brigada Jonalyn Humabis, ibrigada mo! Brigada Live Report. Gikarnap unta kining multicab nga giparagya sa barangay Talaga Argao Sugbo apan dali usab nga nasakpan ang nikawat niini. Gingong si barangay Kapitan Arman Untal nahibong na lang kay nawa ang multicab sa giparkingan niini diha mismo sa ilang barangay hall sa Talaga Argao alas 8 kaghapon sa buntag Enero 29 nining tuiga. Didto ila dayon nga gi-check ang CCTV camera og nakita nga mga alas 5 sa sayong buntag sa samang pizza gikuha kini sa usa ka lalaki. Nasayran nga nakalimtan di ay sa pagsira ang pultahan o pagkuha sa yawi sa multicab sa mga barangay tanod nga nag-duty ni ng pagkagabi. Hinungdan nga sayon ra kayo kini nga nakarnap. Kagahapon usab na kadawat sila og tawag gikan sa kapulisan sa Bulhoon o gipahibaw nga ang ilang multicab na bangga sa railings sa daplin sa National Highway sa barangay Arbor, Bulhoon, Cebu. Sa pag-adto nila ni Kapitan Untal, maoy ila nakita ang multicab sa barangay nga nadanyos ng front seat niini og didto ila sab nga nasayran nga ang nikarnap sa mong multicab mukarnap na pud unta sa usa ka van nga giparag-iya sa usa ka resort sa maong lugar. Apan nakabantay ang driver sa van og gibunlot dayon sa driver pagawa sa van ang suspitsado apan gibuhian ra usab kini. Sa gihimong follow-up operation na dakpan gyud ang suspitsado nga naa sa mga 18 anyos ang paruigon dito sa utlanan sa Oslob ug Bulhoon nga naglakaw og giingong daw sa naa sa dili insaktong panghuna-una. Nangangkod ang mga suspitsado nga siya taga Samar Leyte og nagsuroy-suroy lang dinhi sa Sugbo hangtod nga naabot matod pa dito sa Argao. Kasamtangan nga gitanggong ang maong suspitsado og sutaon lamang unya kung aduna magid kini diferensya sa pangisip. In the heart of changing lives, kini si Brigada Jonalyn Humabis sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority. Kining bahina hatod kanato sa Maxan Mangosteen Santon Coffee. Max Healthy, Max Sarap.